suglay. Suglayan mo bukaw. Suglayan na yung buk. Real. Suglay ba? Suglayan na yung buk. Anak, ilakaw na ako. Yun na. Okay? Suglayan yung buk na. Suglay ka? Ah, dapo doon siya. Bagong ligo. Na. Suglayan na yung buk. Na. Bye na. Ya Kril. Mana ko ang suglay. Okay, pa. Nak. Mana suglay ko? Sabi nabi. Mana suglay? Panuglay na. Ina, panuglay na. Ayo, bad na. Ayo, mengaway. Dah. Sama na. Gandagan. Iyo. Iyo. Ayo, mengaway. Suglay na yung buk, suglay ya. Ah, dapo daw siya. Dapo daw siya. Suglay na yun. Ah, tayo. Ay, dagan-dagan. Uy. Akril. Ah, bogi no. Ugi. Sige na. Uy. Ay, dagan-dagan. Trikaw na ka. Kimlakaw na ka. Dapo na oh. Dapo na. Ay, babay na, babay. Babay, flying kiss dawi. Yan na. Flying kiss dawi. Babay na, flying kiss. Ay, flying kiss dawi. Ah.